RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Nagpadayon kita sa pag-apod-apod sa ato ang usa ka basket nga pangpamahaw karong adlaw mga kasama nga hatod sa RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Laing suking tigpaminaw ang atong tunulan niini mga kasama ug maila-ila nato siya karong adlaw. Ayan, kompletong pangalan. Famous Kera po. Kung dugay na ka nagapaminaw og DXDC. Taon-taon na jud ma, mga 20 years na jud siya. Uy, 2 dekada na. Kanang DXDC may ginapaminaw ni Ma'am Febe? Nindot ang mga drama, unya ang mga bag-o perminti, ang mga balita nga madungog nato sa DXDC. Di basta-basta ang tubag ni Ma'am Fe. Kay dugay naman katig paminaw og DXDC, una namon i-turn over sa imuha ang among dalang regalo ma'am no. Paghatag og tulo ka mga anchors nato sa DXDC ma'am. Number 1. Number 1, June Duterte. June Duterte. Number 2, Mr. Joel Viray. Sir Joel Viray. Number 3, Maisel Meral Galvi. Oo, nasa'y nahatag nga tulo ka mga anchors sa mga kasama. Tama, tanan! Kaya kana, sakto iyang tubag, mudawat siya sa ato ang regalo karong buntaga. Ma'am, usaw-usaw na to ang urod sa basket. Isa ka tray na itlog, bulad, mantika, ham. Yay! Ma'am, ako ni magluto dari Kaning itlog jud og kuan, kaning ham. Ayan. Congratulations, Ma'am Fe. Mas kada of Bago Galyara, no? Mga kasama ang atong winners sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kauban si Radyoman Joel Viray, kani si Radyoman Amy Ganita. Tatak! RMN! RMN Listen Win Anodan Basket Edition.